Oo, di ba? May kwarta ba? Ubay, may kwarta. Kumain ko, matulog ko. Yan, silpon. Ang saros, diri ko, magdamos ka nga. Saan lagi? Ang saros, diri ba? Papi, maguna yung gidalagod. Sa kuya, ito eh, colorless man. Oh, Hindi kayo colorless. ba nakasapatos man oh? Yan, kita na ninyo? Oh, Nakasandal man guna. Dalay, Ba't mo guna ninyo? kulot puti o colorless. Tapos Kulot kayo puti. ano lagi sana lang ito. Masimotra lagi ha. Masimotra lagi na, masimotra. Okay na siya. Oh, Eh, yun kulot, makita. oh, kulot puti. Mamaak ma. Darik, mamaak ma. Halap man mo eh. Mamaak ma. Kulor puti, kulor puti. Kulor puti, maguna. Bago pa ko naparibanan na, taka naman tayo. Bago pa ko napika-pink ka na oh. Sino paribanan? Ay, pink. Pink pa rin ang bloom na. Pink na, pink Ah, na. colorless lagi. Kada ay sinino? Ay, pagkudol dirik, mapakan ta. Masimotra siya, masimot. Eh? Ay, papi, oh. Pagunita. Kada ba? Di mo ko na yun. Mga yan mga chawawa nga, ero. Tutay ruway. Kakita rin mo? Gago! Ay, ilang. Ha? Itutoy. Kaya kayo mga rano, goods kayo mo yun ba? Goods kayo, goods. Mga mo na siya, bantay mo, mabaka ka ng kamay. Eh, kono, pakan bitaw ka na ron ah. Goods kayo. Topski up. Totski ah. Down. Down. Lalo. Napit sa alisan eh. Topski, ligid. Nakasandal pa kayo na ha? Nakasandal pa na. Oh, antay. Sunod ba no? Kasi, maton? Alin pagi. Bay, buang ang gunis direct mo yun. Sabay sa dirik eh. Panato. Sige, atapan. Direk, imong ano, ito nalibang? Asaman? Dirik ka, dalibang. Tara. Asaman? Sige, kuha ipusan. Kuy. Asan tayo? Ah, dirik ko, dirik. Dirik kay. Tarong ba? Namo lagi dirik. Adi bitaw dirik, nara bitaw, naro, ray, kene. Ay, nara. Kita na ko. Adi na mau dirik ko, naro, kudo. Di ba rin mo? Color pink. Oh, mau na. Ma mo guna direk. Adi bitaw dirik, di bitaw tiro, nara bitaw, naro kene, nay, mo na. Di ko mo to, nara. Color pink, bo. Ay, di mo mau de. Gago! Be. Mau kinintain niya ba? Ano man? Oh. Moto. Oh. Bebe. Muta kaya na. Ina mo gidi ako ba mo? Muta. Tala. Mo na mahalo na ang iro kailan bigay tayo. Ay, gini. Ay, lapit kayo. Bigay tayo na. Mo na mahalo na yung mga iro ah. Iruo jero ba? Alam gina ba? Pumuntik ta. Eh, kawato na ko na. Ay, gina. Perfume ba? Oh, muti ba? Muti tayo ba? Kawato na ko. Mo na mahalo ka niya. Ala, direk, imong iro gikawat. Hoy, man mo.